Closed doors, I'm a fool for your love. Huh? Isa. Mao ni ang bata nga pagka na lang gyud makalingaw gyud kay sa nga tanan, no? Wala guys. Si Amaring na guys. Hod kay mo sayaw guys. Uy, hala, niundang mandayon wa pa kay nahuman. Sige. Kana gyud kana, sige. Ay wala ka na human. Manawa pa. Bye guys. Sumanamig sayaw ni Amara. Si Amara na din sayaw. Thank you for watching.